Boss, super to ha? Kaya ka na sa kuha? Sa billiard, murag ulaon pa. Pero sa sirit, daog na kadaan. Tira na, pag-iwala pa siya. Hala! Pagkabalaan ni mo. Uy! Uy, sunod ng uno. Pwede dito? Hoy! Sulod ang size! Bus! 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 Nainong dayo, bus! Amag! Nainong dayo daw, biliran daw ka. May kalaban. Ano ba na? Dayo nga, tagasa mo. Eh, huwag ka ba kung tagasa na sila. Nila may bus na. 20 mil na, bus. Pero ang problema lagi, kiwa ko'y kwarta. Ala, balo. 20 mil? Uy, bala. Sige, sige, bus, sige, bus. Siyem dulag. Bilyar dia. Nakoy amo dre. Oy! Oy, badi. Nanay kay kalaban, no? Ako dahil nagdala ni Day. Ako yung amo ni. Nag-asa man nagka-Mart. Uy, kamoy tagasa. Taman, lamay pusta ninyo dia. Bigla ni mong 20 milo. Di na balalim ninyong lugar dali. Layo kayo. Boss, super to ha? Kaya ka na sa kuha? Sa billiard, murag ulaon pa. Pero sa sirit, daog na kadaan. Ah, grabe po ka, boss, ay. Pinsahan na ni mo sa kuha, ay. Oh, yung dulaon pa, no? 20 mil ra. Tarungan yung dula. Saman. G. Sige, G! Oy! Aw daw mo bilyar doy. Hiatrang Lagos, oh! Sa may mga barya, para makadaog mo. Oh, nakoy dos dere oh, pangay slaughter. Ay, dili lang. Ituro ko spikas. Ah, di kumabay sa inyo, sirin kayo mo. Mas labaw nako. Anya, dili dyan mo. Sayang. Ako ay repe-repe. Aron di kayo nagkatag yung bula ba? Para hapsa yung dula. Amin na mga bula be. Oh. Kini kay ako buburak ron. Ah, banga apo ni Moy. Banga lagi pero wa ka naglantaw. Yogi man pod. Naunsa day ka. Kalimot siguro ka. Apo ni bateriyes ni. Pait tadi kamu tagong pilit. Uy, tayubong sa daw to. Kay dili kansi kayo. Ato ni butngi tayubong. Tira na, pag-iwala pa siya. Hala! Pagkabalaan ni mo. Uy! Uy, sunod ng uno. Noon saan makadaya? Hala, nasulod to. Lain po, di ka nagtagom niya kong player. Oy, pwede din na. Nasulod ang uno na iwit ang dos. Ay, nakalampag diha. It's my turn. Bantay ka lang sa kuha. Atong lagos, oh. Sakay pa ka. Bade, tarong nga nagdula diha. Ang bugo ng player ng isa, oh. Tarong magtira, bakit marigahot kitong isa, oh. Sa, kabay di mila, kung suka lagi. Hindi katira di akong kalaban doon. Pwede dito? Hoy! Sulod ang size! Ala, balo. Look! Sulod ang size! Sira site! Tikas man to, bay. Ito maayo ba? Marunong, mereka madula ng kalaban. Tarong nga, bakit 20 mil ang nakatayaan, eh. Lipat-lipat, manay lang style. Na! Napanos na! Patutuya! May mula usok niya. Sige, boss. Sige, boss. Ano bala? Okay. Sige, boss. Hala, nasipiyat! Kini, sipiat ka. Bangaan yung kalabanan eh. Easier kayo ni. Hilas-hilas pod. Ah, imbis last to na, binuangan pa dyan, gisurbol. Sorry kayo, boss. Huwag nyo nasulod ba? May kaya ako na pod. Kurot yun yung bula ron. Anklets good! Lo, kipulit man to. Wag gay klaro ning playera niyo. Pwede din na, iwahing ang bula. Mapay dayo, mapay manikas. Boss, daog lagi tayo ron, boss. Last ball parehas. Isar na kitiran ron. Agay, let's go. Sama ni, naikaw si Mod. O mo ko'y labot. So, may idea na ko na. Ay, kani si Angel. Uwa. Paparapakyaw. Ako'y bahala. Hi, Raymark. Hi, Jel. Lo, ang gizi niya. Nya, ang sama ni, daog man may. Tahan mo 20 mil, ya. Ako binuang. Daog ta, boss. Daog ta. Tesa. Atusan ako ang amo. So, sure ang balik ni mo, ha? Di na balalim ng dula, dire. Layo ka ninyo, ha? Mubalik lang ko, ayaw kabalak ka. Kaya ito amang kwarta siya ha. Ala, balo. Kumusta ang dula? Na, piligid ta boss. Nagdaog rami sa 15 boss. Ha? Abuang ang 20 mil. Pasalig biya ka boss. Munang nidula ko. Wala ko'y kwarta, boy. Ha? Let's go, dagan. Uy, nanagan. Gagi paguan yung tao?